Nasag energy. It's saktog-tog. sakto. Hindi. Mo tas energy kay kuwag tog. So, it's Tuesday. Ansaron? March 17, second day sa community quarantine dito sa Bohol. So, mga kababayan, keep safe always. Actually, dyan din sa Luzon. I hope safe kayong lahat dyan. Naka-extensive community quarantine kayo, so bawal muna labas-labas. Huwag matigas ang ulo. Kami dire, pwede pa man may makagawas. Actually, dire sa Bohol, as is pa man ang mga operations. Wala lay pwede makagawas o makasud sa Bohol. But kaming naa sa Bohol, pwede rami makagawas-gawas. Ang gi-cancel lang is ang mga klase in all levels. So kami pwede pa may naapay mga office, naapay mga banks, naapay mga mall. Actually, bago lang tawag si Ante dito sa Cagayan. Shout out Ante. Nana mo ko namatay dito, no? So sila dito bawal na daw, wala na yung mga internetan, wala na yung mga malls. So close ilang mall ba? Close ang malls, and then nanasay curfew. So dire is wala pa, and thanks God kay so far wala pa na positive dire, and then mostly sa mga PUIs is stable. Ay PUI nga na, so kalibog ako sa mga term, basta ingan na. And then let's just pray nga mawara ni siya. This too shall pass. Kay challenge ni siya. Ani masukod ang ato ang sa taka law abiding citizen, no? Kay dili siya kaya sa ato ang government, kung atong government ra kita mismo citizen mga sa business as usual man diri sa Bohol. Nagdagan gyud mga tao. I don't know, maklaro ba ninyo? So ano to, let's stay healthy. Natin mga multivitamins, gamitin tubig, sige drink water, sige og panghinaw, dag alcohol, so pa maligo, inigabot sa bay para mawa tong mga virus nga nakuha sa gawas. Virus simbako. Basta syempre di ba? And then ano pa? Social distancing. 1 meter apart. And then iwas muna sa mga crowded places. And then wala to, basta guys, stay safe and then be healthy, keep yourself healthy. Kay kinahanglan ta mo sunod sa mga gihatag nga precautionary measures sa government, kay para po na natog sa to ang family. And then now mulakaw sa ami, daghan pa may mga asikasuhunon. Musakay. So now, see, dami ko mga requirements. Papunta kami ng Tagalog na lang ko. Padung mi sa Camp Daguhoy because of the requirements of PNP. Chip Grasuta, si Papa oy. Kani siya ato mi sa Camp Daguhoy, and then mauli sad mi after. And then balik na po diri sa Tagbilaran kay i-treat na mo si BBK kay ni graduate ba? Ay recognition nila sa kinder, iba na talaga mga kuan ron oy. Tapos sa daycare oy kay ihawan na may manok. Kurusan na muna. Madugan na sa kurusan agtang, okay na. Bitaw i-treat na mo sila, so i-treat sila sa ra po sa Tagbilaran sa mga onmi. And then update namin kayo later. Update padong na Miss Tagbilaran. Hello. Hi babe. Hi vlog. Asa taron be? Aha tamo dong. Sa manginasal. Di lagi ta manginasal. Ano ta altasita ha? Mili ra ta to. Hukad lang siguro ta. Kilami adto sa hukad kay
Na ineksod kay na ay bisita. Usa duha katawa, usa duha pahiyom. Nagkarat lang eh. Pag birthday ni Janjan, dito eh. Kato, Ang birthday ni mo timigawa na naman to nagkakaun. wakit sa ina ete. Mother na thank you. Angay po ko kay way kaon. Way gasto. Ambas kay padung na naman sa tanan no. Lami na naman to kadyo kay lami tay kaun. Okay, sakto kay Domingo sa. Lagi. Ay na mo sa sir duty sa mag-cheers grill na ante kayo. Oh, lami. Huwat ako. Huwat tayo kang kumata. Ina sente. Ina awat tayo after na quarantine. Naapta na lang ka quarantine. Yan po to nga positive. Namatay man good. Sa Cagayan. Magulimik na lang. Naguliwik na ante bagay pag kalusot eh. Semana Santa nila po Iya sila buboy bugalay si Mara sa lipi. So, padong na may sa Altasita mo to sa hukay. Actually, gusto sila og mga inasal niya. Sila ka og inasal niya tanong mga inasal uy. So, mara to. A few moments later. Nabi, yehe! Asa na tabi? Ano naman sa hilamon man si Jack? Nato. Manda! Hello, Miss Altasita. Kamunta. Oh. So, ayun tag open. Ni Sammy. Hi, yeah. Where are we going? Nga oras tawag kay go too much. Hi! Update, manami o kaon, busog na. Busog na be? Yes, yes. Yes. So, padong mi o pantalan kay
nasi aton si Stangy, and then bato na mi sa barracks, and then mag-grocery, ay sila Tere mag-grocery, then muli na ubot siya. Yes. Bye. So guys, no, gipara mi sa gipara mi sa Camp Daguhoy kay no mask no entry. So palitan nig 300 oy 300 3 for 100 nga mask na me, naka-filter ba ni? Masik. Filter ko na. Oh, amay Mustang. Paggamit ba? Kan Inday. Pagtaod ba kay aron diniglili tani? Si Inday raman. Makitaan gyud pug bata. Panaogon ta. Di lagi sa pwede. Ang isa Dili ta magawas ani sakyanan. second attempt. Second attempt. Quarantine. Ama ibang quarantine ko ibang. Ay, mas. Ay basta. No po. Ibang quarantine. Ano lang ko. Ano like sira dad. Hi, update. It's 5:10. So take out mag-inasal para kay Nanay Rodel o Ate Fe. Kaya uman sila kauban. Take out sila mga inasal. Muta oy. Pwede mo kaon. Umot. And then pick up na mo sila, balik sila Ate Oreng guys. Tuwa sila sa builderware, nagpalit o grass cutter. Muli na, hatun na mo sila doon sa bahay. Kapay ka gang? Tugon ko. Tagalog mo nga. Ay, katugon. You started your vlog, Bisaya, and Oh, you're na- Tagaloging. And then you're Englishing again? Actually, diri sa Bohol, wala siya gwa. Kung wala lang yoy kanang travel ban. Tama ba? Travel ban. Ano na siya normal. Na mga tao, daghan gihapon. Na tao sa mall, sa mga kanan. Gamay na. Dili kay para sa una, pero naghihapon, dili jud ingon nga wala ayaw mo. Kailangan sila. Pero tomorrow daw nangutana mi sa ato sa hukad. Ugma daw manarado na sila, and then temporarily, and then ang news gani guys, ang mga masses, public masses, mga public mass Karat Chapel, temporary gi cancel, giwala ang mga misa either sa mga parish ba na or sa mga chapels, wala sa misa, and then para safety ra pod tang tanan. So puyo tang malinawon, nindot lang jud, luoy kayong uban kay no work no pay. So blessed lang pud ta kaayo, no, kay natunong ta sa isa ka business or isa ka opportunity nga pwede work from home, or mao na siya tang gibuhatan pa sa una. Work from home lang jud pod. So we've been doing this for the past 4 years nga na. So thank you Lord kay bisan despite ani nga mga challenges naghapon ka, thank you Lord kay mabuhat gyapon namo among business, among gibuhat nga naa sa balay. Basta dili lang jud na wala ang internet fights, no, internet is life naman, batog is lifer. Lifer jud. So ay update me later. Hi guys! So nakauli nami. Ikan mi sa office na yun mo kapi, and then nakauli nami. So na yung mga news ambot verified ba ni, pero kanang mag-close na daw. So mga groceries, pharmacies na lang ang mag-open. So kinalan mi mamalit o pagkaon. So I guess that's the end of our video. Yeah. Sino makingon? Amping mo kapunay guys. Magamping ta kapunay, di kayo muna kita. Magamping ta kapunay, and stay healthy, stay hydrated, inom daghan og water. Tubig niya, kaog daghang bahaw. Bahaw John. Kay siya ra ko ang bugtong bahaw nga nagpabiling init siya mga pangandoy. So please don't forget to like,
comment, and subscribe, and click the notification Sa bell button. sa among 80,000 subscribers, 85,000. 85,000 subscribers. I-like, itampo ninyo, i-comment na, i-share na po. Share po niya. Like, subscribe, and Kugihan ba kayo mong vlog? Daily vlog ba yung so anyway guys, tomorrow is another day. Nanapan may lakaw tomorrow. So, mora ni stay at home kinahanglan ka mo lakaw. Before may nang vlog, na ko sikreto ingon. Kana si Mayor Babaya, right hand ran ako na. Wa na. Sorry Mayor, resulta na is home quarantine. So, bye guys. I hope you enjoy our video, and then basta stay safe. God is with us. Bye. Mwah. Bye.